Yung tag pato mga mamsir kay saan ba? Nang gutom kaya eh. Huwag sudan. Kasaning hinduan. Ano? Halap tawag pato mga mamsir. Dari-dari na itong bukid mga mamsir. O naman tayo manok maiyaw, pato lang siya pahimutan. Ano nilang karne mga mamsir? Ano yung lataran sa ang karne mga mamsir. Saan yung latanan kay Luoy kasi mamag ang nang gahion pagkuan kay di siya kausap. Ini kasi paano no? Luto na to ang pato mga mamsir. Toto. Nga ang tani ron mga mamsir. Na, Father God in heaven, sa makausap pa Ginoo, sa grasya na karon sa mga kubangan, ikaw ang tinubdan tanan ginasami. No. Kini pagasalo-saluhan Lord, nga natagdi sa pasto. Dagon sa Panginoon. Salamat sa God. Amen. Na, dasmag na, dasmag. Dasmag na. Ma, ay, grabe. Ina mo darab. Alarm yung butoy. Ano paglut? Apa ko? Ano ka na siya? Mama binilig. Luto ba? Uy. Kasama mo. Atin. Day. Nah. Ni Asa man day itong duha? Paabot ba? Paano? May mamam sara, dami ka. Unod ni, batik ko.
Kani sa una mga ma'am sir, pag-abot ani di gini mo kaugpato mga ma'am sir. Dire na nila kakaugpato. Hmm. Tampok pa kayong pato. Iya, siapa lang? Aha. Yan, udah ngomong, lena. Jurang, ay, ah. Ano, humuta ka. Unta si mama. Ay, siguro na, lokay. Penas semua. Ang lebih enak. Bye bye.